Choir group sa mga estudyante sa Mandaue School for the Arts nakadaog sa international competition. Malipayon ang mga nagdumaá o mga miyembro sa Huni Mandaue sa nakab-ot nilang kalampusan. Sa miaging tuig paghihimo ang international choir competition nga gihimo dito sa lalawigan sa Bohol. Nakadaog sila og gold ug duha ka kategorya nga folklore ug sacred category. Gilangkuban ang choir sa mga elementary ug high school students sa maong eskwelahan. Kaganiha, mibisita ang grupo inubanan sa mga choir officials ug sa principal mismo aron maka-courtesy call sa mga city officials. Nagpasalamat sab sila sa suporta ngadto sa ilang pundok. Even if it's in Bohol, it's an international competition participated by 7 countries, around 20 choirs around the world. We're here to extend our gratitude to the city of government, especially for the support. And then our learners, our choir, are very proud to represent also our city.